Hi ladies and boys, ako day si Bay Gamay o karon another confession na sad ang ako ang basahon. Pero before that ay kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel o pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O syempre kung gusto ninyo nga magpa-shoutout o kung gusto niyo mabasa ang inyong mga opinions o inyong mga reactions and more, i-comment lang na siya kay ato na siyang basahon every after sa ato ang confession. O garon ladies and boys, mga listeners, ani-ana ang confession nga. The man I love is engaged to my sister. I'm not really good at writing stories. Labaw nag-straight Bisaya kay medyo mixed good akong inistoryahan. Convo by tawagan na. Kaya pasensya na if makalibo gamay. Just call me L. I'm not from UC but my friend was. Manang familiar ko ani nga page. I don't know nga nung gisend pa na ako dari akong story. Siguro way lang na ako ni para magawas akong gibate. I have a sister nga 10 months ra among age gap. Mo nang mag-classmate kid mi sige. Katong 6 years old pa ko, wala may gaipon og puyo sa akong sister nga si Eve. Kay si mami na promote dayon na assign sa province while si daddy na ara sa syudad. Since malonely man si mami, niya na siya nga ako mo'y dalon niya sa province. Tig-ulian naman pod si mama sa weekends para mo visit nilang daddy og Eve. Mo nang okay ra ni daddy kay kasabot siya nga for work purposes naman pod. And besides, 3 hours naman pod ang biyahe by car. While go-work si mami, narapoy gabantay na ako nga yaya. Then one time, nigawas ko sa among apartment sa province, kuyog sa kong yaya while go-work si mami. Nakoy nabantayan nga bata nga laki. Silingan dito na mo. Akong tawag niya kay Junjun. Yagit yun kayo siya para nako pero since siya ray bata ang kailan ako dito, kami rayoy sigig dula after ato. One day, gailog mi atog staff toy kay lagi daw iyaha to bisag ako abi ato. Nagilagot kay siya. Iyaha kong gilabay og bato sa agtang baling dugo sa kong ulo ato eh. Sakit yun kaayo balin akong iyak. Moro dito ako hinumduman. Kay hinumduman pod ko nga giistorya ni mami ang parents ni Junjun agi ato. After ato, wala na dayon ko nakig-play niya kay ahak yun gayong bata. Wala gani nag-sorry. Shortly after, nagpa-assign na si mami sa city kay wa na siya kagwanta. Gimingaw na daw siyang daddy og Eve. I never spoke to Junjun again after that. I didn't even say goodbye when we move out. It's understandable man pod kay bata pa mi ato, pero believe pod ko sa akong self na grabe ko magdumot for my age. I live with Eve again and since elementary, classmate ra gyud mi sige. I noticed some subtle change between us sa high school. People began comparing us. Ison yun na sila. Lahir aligi silang batasan. Mas sexy paligi si Eve. Si Elno kay bright pero hilumon layo ra kaayo kang Eve. Sa mukha yun kay ko kung makadungog og mga ingana. And to be honest, para nako pareho ra jud mig naong ni Eve. Maalaan gani mig twins kay ka-height rami dayon. Same pod mig shape sa face, dayon pution pero mas manotice si Eve kay nice siya kilay. I guess murag kang Andrea Brillantes ang pagkabaga. Ang sige siya perform sa stage sa school kay dancer biya siya. And stylish yun kaya siya. Ako kay I guess pang manang kay kumudras. Eve was very popular. I had my own charms too. I often participated in quiz bees pero I guess puro ra academic akong gipangapilan. I guess I'm quite shallow for getting a bit jealous pero I never let it get between us. First year to second year, classmates me.
She always asked help from me, especially sa math, but helpful ra pud siya nga sister kay tabangan ko niya og design sa akong mga projects. Daghan na yun ang uyab ni Eve since first year, pero wala siya gisugot kay taas siya standards. Daghang mga lalaki nga niduol na ako para mangayog tips para ma-close ni Eve, pero as always, wala yun ko'y gitabangan. Luyan ako, huwag ganahan. Bitaw, okay ra nako. Wala man po ko nang itaguyab. Goal biya nako nga ma-valedictorian. Lisod kayo if madistract ka. Fast forward, third year na mi. Wala namin nag-classmate ni Eve kay dili na siya first section na kay agi siguro practice dance troupe na affect iyang grades. Nag-goal kay ko pero wala ko mabuhat. At least makita ra gihapon mi sa balay. First day of school na i-transferees tulo ka buhok. Ang ICU sa tanan kay naato ni Jonathan. Hi, I'm Jonathan. I came from a high school sa province. You can call me Nathan. Muna yung introduction. Halata ra kayo nga ganahan ng mga girls niya kay tall, fair, and handsome siya. Hawad sad mo in English? Tas po siya gilong. Ang reason daw nga nung ibalin siya kay itagaan siya scholarship sa school kay anad man siya modulag basketball. After ato kay kami tanan gya introduce me sa myself kay first day of school pag yun mo nang walay tarong nga klase. Ang gatong nag-introduce akong self kay natingala ko balig tutok ni Nathan ako. After nilingkod ko kay wala na dayon ko kabantay ni Nathan kay sa likod siya nako naglingkod. Resist na to dayon akong gipangita si Eve pero wala gyud nako siya nakitaan sa kantin. Siguro wala siya plano mag-snack. Busy siguro og chika sa iyang mga new classmates. Naglinya ko sa kantin para mo palit og snack. Nagpalit ko buko juice ug bread dayon nabanggaan ako si Nathan. I know nga cliche kayo pero wala nayabo og naay taklob. Nagsorry si Nathan ako bisag ako biyang sala kay gidali ko. Then nagsorry pud ko. Sa dihang naglingkod na ko nitapad si Nathan ako. Mingon si Nathan nga, nganong ikaw manusa? Mitubag ko nga, lalang. Bisag gamay na lang time na bilin sa recess makita payud ko kauban. Nihilam siya dayon ng utana siya kung asa ang CR then after that wala na meeting ganay for a week. Nagtingganay rami ato nag-group me para sa usa ka report. After me gi-assign og unsa among report, si Nathan nangutana siya nako galit. Nangutana siya kung nakapuyo bako sa usa ka lugar sa una. Mintubag ko nga, hala, kabalo ligi ka. Nisiga iyang mata. Mingon si Nathan nga, nalagi ba? Ikaw lagi to akong gilabay bato sa una? Mintubag ko nga, Junjun? Dayon ni katawa si Nathan. Mingon si Nathan nga sa una raman ako na nga nickname. Tawaga lagi kog Nathan. Grabe, waday ko nimo nalimtan. Then gapakyot kayo si Dodong. I showed him my forehead na ulat nga gamay pero di maklaro kay na ako'y bangs. His smile disappeared. Dayon nangayo siya og sorry. Then ako siyang giingnan nga sa una raman toy. Move on na ta. After all these years, nagkastorya na jud ko ni Junjun after the incident. Daghan kay nag-change. Dili na siya tong yagit nga bata nga ako nailhan. I still wondered nga nung nailhan ko niya ani sad agi sa akong apelyido. Kailagod iyang parents o si mami so it was easy to recognize me. After ato, sige na siya start og conversation ako. I guess nagka-friends me since dool ramig bangko sa school. Ganahan po siya Inuyasha og Dragon Balls and surprisingly, mutan-aw po siya Sailor Moon munang naami topic sige. Nakabantay siya nga dili kay ko tabihan sa classroom unlike him pero naharapod ko'y friends. Dili na yun ko pareho niya og ni Eve nga bisag kinsa ra istoryahon. Then there was one time nga naa siya kay istorya sa gawas sa room nga laki from a different section. Kauban niya sa basketball. Nilabay ko dayon iya akong gibera. Then mayon si Nathan nga si LDI
childhood friend na ako. Then mayon yung friend niya, kailaman ko niya, igsoon man silang Eve. First honor man na siya last year. Hi Il, then mitubag sad kog hi. I was very uncomfortable. Extroverts really know how to push introverts out of their comfort zone. Damingon si Nathan nga, naday ka igsoon. Mitubag yung friend nga gwapa gani kayo. So I guess bisag karon it's all about Eve. Mingon si Nathan nga, inabi nga makikila-ila ko niya, then may katawa siya. Medyo galagot ko so nihawa ako galit after saying. Sunod na Junjun, I could hear his friend laughing after that. Pagulin ako sa balay na tingala si Eve. Nanguta na si Eve nga, ate, anong isapot man ka? Akong giingon niya ang tananday ni katawar siya. Otro pod siya. Nafanihan yun sa ako. Anyway, kasabot ram pod ko cause I love her. Maloy pod ko niya kay although love kay siya sa school, sometimes i-compare siya na ako sa balay kay lagi daw it seems like she's not doing her best enough kay dili siya consistent nga honor student like me. Pero medyo na siyang kasabaan sa mong parents. Sometimes ganahan ko magpagamay o grado para equal ming duha but as selfish as it sounds, it's the only edge I have against her. If she's talented, then it won't hurt if I try to excel at school, right? Then it was a family day. So finally, nakita yun akong mami ug ang parents ni Nathan. Kachika-chika sila oy dayon na gaipon mig table. That was the first time Nathan and Eve first saw each other pero nag-smile-smile sila kay naaman namong parents. Nanting klase na to, dahil nidool na po si Nathan ako. Ningon si Nathan niya, "Igsoon yun mong Eve." Ako siyang ipangutan ng anuman. Mingon siya nga, kay parihong mugnong. Mingon ako, mao di ay. Then mingon si Nathan nga, wala lang siya ipangs. Then mitubag ko nga, ikaw rabay agi ani Junjun. Ni katawa din siya. It was a shock for me. Usahir kay mi ingnan og parihog nawong. After siyang giingon, nigaan akong loob niya. Di na kay ko maanoy niya. Weird no? Pero ay pataka diha, wa pa ko naibog niya ato. Then fourth year na mi ato, and sadly wala gyapon mi nag-classmate ni Eve. When daddy found out nga dili na pod honor section si Eve, iyahan na pong gikasabaan siya. I still remember her running to her room and crying that day. Then first day of school to, wala siya ni sulod. Kabalo ka kung sa gibuhat ni mami, gikasabaan na pod siya. Nisamot na noon. Then after naman ang class, nindiretso dahin ko sa room ni Eve, ako din siyang gi-comfort. Ngayon siya nga, thank you ate, ikaw rajoy kasabot na ako. After ato, gihag na ako siya. Things have changed for me sa fourth year. Gamay rapod, pero I realize na dali ra ko makaka-approach og tao. Agi dagway ni Nathan, sige man ko niya gi-introduce og tao. Wala na nako namalayan, daghan ako kaila bisag sa laing section. It was not bad. The feeling was new but it felt like my insecurities were gone. Sige po ko niyag surahon about my forehead bisag siya may salato. Annoying pero I never held it against him. Every time na occasion sa balay like fiesta, present yun ang family ni Nathan o siya sa mga balay. Sometimes if nami mga roleplay, dito sila mag-practice sa balay kay daghan lagi daw og space. Then dito sila nagka-close ni Eve. Para man sila batasan to be honest, munang dali ra kay sila nagka-close. I guess barkada na sila pero they always wanted me to be with them ambot og ano. Part na ako sa ilahang barkada. Sa tunga-tunga sa school year, nisamot og kasad si Eve regarding sa academics kay fourth year na siya, nimubo gyud kaayo iyahang grades so nagbad ang mood sa kong parents kay importante kaayo ng grades para makasulod siya og maayo nga college. Sige na ko cry si Eve magabi. I felt bad for her so ni-share ko ni Nathan bahin ato and automatically he comforted her. He always wanted to cheer her up and I was glad for her. Then fast forward, nato'y graduation ball.
saan kami may gipapili sa mong partner. Nangutana na akong teacher if moapil ko and I said no. Natingalang uban, giingnan pa ko sa akong classmate nga why? Kas ara ka mga high school. Basig magmahay ka kay wa ka ni apil. Ang memories bail. I won't lie. I wanted to join pero as funny as it sounds, maulaw ko makig-dance with the boy. Then mayon si Nathan nga, apil na lang, ako'y partner nimo para dili ka maulaw. Tubag ko niya nga hilom diha. Pag partner na lang sa uban, oy, malipay pa imong partner. Then itubag si Nathan nga, ikaw, di ka malipay. Itubag ko nga corny, di lang jud ko. Then mayon si Nathan nga, bahala ka, di ka kabalibad na ako. Munang natingala ko sa Saturday, pagmata na ako nakita na ko si Nathan nga giistorya niya akong parents. Then mayon si Nathan nga, oy, masagot daw sila nga partner ta, papilon daw kanila. Nako siya nga, hoy, wala man kay consent na ako. May itubag din, may sumpay din si mami nga, apil na lang god, ala nga girag si Eve mo apil. Then mayon si daddy na ako nga, sige na lang ga, nabitaw si Nathan. Motong wala na lang yun ko kabalibad, kay ako nagong parents mo ining hangyo. Ni-smile si Eve, nga mura gikilig. Then mayon si Eve nga, go sister, good luck sa imong future uyab. Ako siyang giingnan nga, shut up, I'll never like him. So mayon si Eve nga, so pwedeng ako na siya? Then ako siyang giingnan nga, di ba na naman kay partner? Then mayon si Eve, nga joke ramang good. Who knew those words had a little bit of truth in them. Then ball na to, dahil na-amaze kay ko kay it felt amazing to dress up. The food was good too. Pero it was very memorable because that day, I realized something. Pagsulod pa lang na ako sa venue, I noticed Nathan staring at me. Siya lang yun ang dugay kay ni Toto. Nismal siya, aniha kong gidool. Well, gidance make medyo clumsy ko but he always knew what to do para di na ko ma-off balance. It was magical. It felt like it was just the two of us that night. Gikilig yun ko for the first time. Well, like it me, ni-ask ko niya, nganong nakig-partner siya na ako. Ako siyang gipangutana nga nganong ako man imong gipili nga ma-partner. Ito bag si Nathan nga, because I like you. Tubag ko nga, what do you mean? Mayon si Nathan nga, crush, tika. I love you. While gakaon pa yun mi nga ni-confess siya. I didn't know what to say. I just stayed silent pero gablash ko mga guys. Nangutana si Nathan, natingala ka no? Ambot kung kano sa nigasugod. Maybe katong gibuno tika. Mitubag ra kog buing. Then misumpay si Nathan nga, I just noticed you are very hardworking and very considerate ka, labaw na si my sister. You're beautiful but you didn't seem to believe that. Although saputon ka na ako, I know nga butan ka and that's why I like you a lot. I was very flattered but at the same time di ko katuo. Muna ako siyang giingnan na di ko kabalon sa istorya. Then may katawa si Nathan og miingon nga crush ramang good wa man ko nung uyab nimo pagka-college na. Then ako siyang giingnan nga buing, ikis ka sa ako. Bisag joke ra to, mura siyang nalain. He just left the table and I followed him. Ako siyang giingnan nga, wait, it's not that I don't like you. Just give me some time to think. Then he smiled si Nathan. Then ingan siya nga, effective ba akong acting? Sunod lagi ka. I got so embarrassed, so ako siyang gisagpa. Di rapod ko sog, I think. Then ako siyang giingnan nga, sorry, wala na ako ituyo. And again, he just laughed and hugged me really tight. Daghang nakitaan after sa ball, daghang dayon nangutana if uyab me. Nangutana pod si Eve pero I denied everything, saying he was just my friend. Then the next day, I was looking for my book that Eve borrowed from me sa iyang kwarto.
Na-curious ko kay kita og notebook nga pina-flower kayong cover. Pag-open ako, diary man day niya. At first, di dyan ako ganahan basahon pero naa akong pangalan so akong gibasa na I found out nga in love siya ni Nathan. First love pagyod og ang dream biya niya kay makasal sa iyang first love. Mo nang careful kay siyang mamili guyab. She cried when she saw him hugging me. Ang part nga pinakadi na ko malimtan. Kay Il always had everything that I lacked. OMG. Same thesis to be honest pero nag-goal ko. I guess we were jealous of each other. Dili na siya katong very cheerful nga sister nako during the time. Pero it was always a different story if kauban niya si Nathan. I guess it's because he was always there whenever my sister was sad. Magtawganay guna sila sa phone sige. Kaya dili big mystery nako. Tig-text si Nathan nako kay di ko kaayo motubag sa iyang mga calls. Ever since that night sa ball, sige nag-visit si Nathan sa balay. Murag na nguyab. Pero ana siya, it's his way of showing me that he's really in love with me. He wants me to fall in love with him daw kay gunoon na siya nga I don't like him at all. Of course I did. Siguro dugay na ko nga na in love niya pero na-realize lang na ako atong grad ball. We often went out to eat. I often told him dili to date. Ako ra siyang gikuyugan kay friends me. Then shortly, I found out na nakapasar ko sa usa ka big nga university sa Manila. Pero kadaduha ko if dayon nako kay nagplano bi amin tulo ni Nathan ug Eve nga mag-USC me but nagkadugay ang days na realize ko nga if I stay longer with Nathan, di na gyud nako siya kayang buhian. I know nga Eve loves him. I don't want to take her first love away from her so I decided nga mudayon ko. At first wala nalipay si Nathan pero supportive kayo comparing sa akong decision. I left without saying goodbye to Nathan and I never responded to his calls. I keep crying sa airport because I didn't really want to leave him. He promised biya nga pongyaban ko niya agtarong sa college but wala yun na ako siya gihulat. Bago pa ko sa university kay sige pag-text o call si Nathan ako but I never answered. Natingala na lang ko sa sim break kay naa siya sa gawa sa dorm. We talked for a while but I still pushed him away by saying nga you deserve better. Kabalo na ko nga walay chance nga makita. So go home please. He just replied nga, I understand. Nag-effort siya apas na ako pero ako rin gibaliwala. I know grabe ko ka-cruel pero I know I don't deserve to be happy if ang kapalit kay mag-uol akong sister. He was still kind enough to hug me before leaving pero after that wala na siya ni contact na ako. There were some nights nga muya ko kay medyo nagmahay ko pero ako maning tinuyuan. Pagka fourth year na ako, my sister called me. It turns out that they are dating now. He left Nathan with no assurance that he'd end up with Eve so I got really surprised when I heard the news. Na-feel yun na ako ang sakit sa kundughan kaya I knew I still had feelings for Nathan. But still, I congratulated my sister. Without my presence, mas nagka-close sila. They were there for each other. It's only fitting that sila ang magkadayon. Meanwhile, I was the coward who left without allowing anyone to know my true feelings. I was sad, but I was still happy for her because I knew she was in the right hands. When nag-college ko, I met a lot of guys. Handsome guys, kind guys, funny guys. But none of them were like Nathan. 4 years later, he proposed to her. Nan ako sa Manila nag-work while sila na somewhere in Visayas.
Wala pa exact date silang kasal agi sa COVID, but I know they are both happy now. Maybe mura ko bulok because I pushed someone who truly loved me away. But I'll always treasure the beautiful memories he gave me. I will forever be grateful nga niapil ko sa graduation ball. I have many regrets in life. But if I had the liberty to turn back time, I would still make the same decisions. Because my love for my sister is greater than my love for Nathan. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang confession ni Il nga the man I love is engaged to my sister. Oh, garon ladies and boys, a shout out na sada. Diba usahay jud bad trip jud kayo nga usahay kinahanglan nato nga i-let go ang tao nga love kay nato kay dili ta gusto nga makapasakit og laing tao. Mas okay pa usahay nga kita nalay masakitan kaysa atong tao nga love kayo nato ang masakitan. Guys, shout out na lang kay Apple Mendeza. Hi bye, nice kagtingog. Salamat kang Jonaline Somboroyo. Malingaw jud ko og makasabot jud ko sa confession bay. God bless you bye gamay. Hi, salamat. Also shout out pod kang Gingging Dilapina. Nice kay kag boses bay pag uyab pati ka sige ti kag pastoryahon. Sana all. Naiuyab. Danieline Absade, OMG, grabe ka na sa tingong makawalag stress bay. Amping kanunay bay. God bless bay. Hi kang Gladys Lambikit. Hello bay gamay, good evening. Anindot ikag tingog, always ko nga maminaw sa imuhang basahon Hi bay gamay, ingon si Mark Flores. Hi. Nesher, hi to you there. Jovelyn Contapay, hi. Also pod kang Ira Flores. Hi bay gamay, nice kimong voice. Halos family nako ang tagpaminaw na sa deri. God bless po. God bless po ni Era Flores ug sa imuhang family. Daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Also, hi and hello and shout out kang Aida Lapura Mayol. Hi to you there. Apil pod kang Irene Ubando o kang Rona May Guasal. Hi to you there. Salamat kayo. Also, hi kang Eileen Simbahon. Hi, salamat kayo sa imuhang pagpaminaw. O kang Mayet Kaniban o kang Michelle Dumaog. Hi, mayong pagpaminaw. O daghang salamat jud kayo sa paghapit diari sa tuang YouTube channel. O also ato po ni i-shout out silang Narcibelia Suminggid. Pa-shout out by gamay idol jud kayo nako ni imuhang mga hugot-hugot o mga confession. Keep safe always. Keep safe pod Narcibelia amping kanunay. Hi kang Marjorie Ortega. You really made me cry, Sander. Kanang ganing dili kamaoy pero upon listening to your story, ka. Kang Luzville Ampusta, pa-shoutout by gamay. Thank you so much po. God bless you always and keep safe bye. Also pod kang Clarine Villajos, pa-shoutout mi nilang Lia Ilona og El Nabay na always gapaminaw nimo kay ganahan jud mi sa mong tingog from Escalante City. Hi! Also po hi kang Taho Mila. Salamat sa mohang pagpaminaw. And hi kang Norbeta Tampus. Hi bye, pwede mo request. Pwede pakibasa ang The Dinner Part 1 to Part 5. Yup, ako na siyang basahon na. Ako na siyang i-post, i-upload dari sa tuang YouTube channel. Ay katan, hi. Sakita yun o ginganing sitwasyon. I feel you ate. Maong kwaon, wa na kayo salig sa laki. Hi to Aika, salamat. Aida Lapura Mayol, sakita oy. Kang Anrose Libra Dilia, shout out by hi to you there. O kang ay manani sila tanan. Alright, sa mga gusto nga magpa-shout out, i-comment lang na siya down below down. O syempre ay kalimot sa pag-subscribe o pag tuplok sa notification bell ay sayop.
ay kalimot og syempre ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel o pagtuklok sa notification bell aron updated mo kanunay sa mga kanunay nga naminaw o kanunay nga maminaw pa jud sa ato ang mga confession diary sa tong channel. Daghang salamat kayo niyong tanan. Ako si Bay Gamay, hangtod sa sunod higayon ako maingon og amping permi amping kanunay.